Nanawagan og pag-ampo ang simbahang Katoliko alang sa kalinaw. Taliwa sa nagpadayong gubat karon sa Israel ug Iran, di nanginlabot na usab ang Estados Unidos. Mubalik si Alan Domingo sa report. Layo raman ang gubat sa Middle East apan gibati og kahadlok ang pipila ka mga Sugboanon sa epekto niini sa panginabuhian. Sama ni nining agrabyador nga namaligya og bingka sa kilid sa katedral. Namatyagan niya nga mitaas ang presyo sa mga sagol sa iyang bingka sama sa kamay ug uban pa. Gituhan niya nga ang padayon nga pagsaka sa presyo sa lana ang nakaingon nining tanan. Mapiktuhan jud among panginabuhian ana. Mahal tanan. Sa gasolinahan sa Barangay Lahog, naabtan namo ang PUJ driver nga nagpatubil. Nagkugang siya sa nasayran nga moabot sa 5 pesos ang aumento sa presyo sa diesel ug maoyang gigamit sa PUJ. Wala matod pa siya mauli siya ang pamilya sanglit inabangan niya ang PUJ unit. Tungod nini, mangita na lang kuno siya ug laing diskarte ug nobiya na sa pagka-PUJ driver. Balhin lang og drive, di lang ko sa PUJ. Saan naman lang imo? May mga dump truck dito, kuan. Private or kanang mga private. Sagad sa mga nagpatubil karon diri sa gasolinahan, full tank tungod kay mumahal na ni. Ang company driver nga si Sherwin naniguro ng daan sa pagpa-full tank. Momento og 4 pesos ug 30 centavos ngadto sa 4 pesos ug 80 centavos ang presyo sa matag litro sa diesel, 2 pesos ug 50 centavos ngadto sa 3 pesos matag litro sa gasolina. Og 4 pesos ug 25 centavos ngadto sa 4 pesos ug 40 centavos matag litro sa kerosene. Siguro na lang para dili dako-dako kuan ba. Samtang nanawagan og hugot nga pag-ampo si Cebu Archbishop Jose Palma. Subay usab sa panawagan sa Santo Papa alang sa pagkabot og kalinaw sa netabo karong gubat sa Israel ug Iran ug nanginlabot na ang Amerika. Giulagway sa Arsobispo nga pangkalibutanon ang epekto nini apil na ang nasod nga nagsalig usab sa Middle East sa panginhanglan sa fuel. Whatever happens to the world affects the whole country. Even of course, this is a global village. No, they may be far, but we're just a small world, no, in that sense. From wheat to oil, to the many other effects to economy. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.